Kung sa day, makuha na to sa pagdibusyon sa Divine Mercy. Nindot nga pangutana, mga igsoon, unsay makuha nato sa Divine Mercy Devotion? Klaro kaayo mga igsoon ang saad sa atong Ginoo sa diary ni Santa Faustina number 48, no? Paragraph number 48, makita nato mingon ang Ginoo nga, he who venerates this image of the Divine Mercy, his soul will not perish. Siya nga magpasidungog magtahod sa larawan sa Divine Mercy, dili gayud malaglag, no? Dili maimpirno. Mao nay unang usa sa mga saad. Ug ang ikaduha nga saad mga igsoon, kun magampo ta sa gitawag og Chaplet of the Divine Mercy. So gamit ang atong ordinaryo nga rosaryohan, of course in addition sa atong ordinary nga rosary, magampo po tag Chaplet of Divine Mercy kanang gitawag sa Binisaya og Rosaryo sa Dios nung Kaluoy. Dali ra kay mahuman, mga 5 to 7 minutes ra. So unsa may saad sa atong Ginoo? Sa diary ni Santa Faustina number 1731, mabasa nato nga miingon ang Ginoo, whatever you ask of me through the Chaplet of the Divine Mercy, I will grant it. Whatever you ask, provided it is compatible with my will. Bisag unsay inyong pangayoon gamit ang Chaplet sa Divine Mercy, ako ning ihatag, basta sibo lang sa akong kabubuton. Mao na giingon sa atong Ginoong Hesukristo kang Santa Faustina. Ug ato na nga gipadayag kaninyo aron madasig mo kay ang matod pa sa Ginoong Hesus mismo nga nagsaad, kinsa kadtong mag-venerate, magpasidungog, magtahod sa larawan sa Divine Mercy, dili gayon malaglag sa impyerno. Naa sa diary number 48. O kadtong ihatag bisag unsa pinagi sa Chaplet 1731. Daghang salamat mga igsoon ug maayong falis ninyong tanan.